not a two-stepping man. I said I do not dance. It's a gun inside my pants, and the whole world's in his hands. It depends, penny for your sins. Shooting up the block, can't stop revenge. Ako din si Elmar Lumanov. Ay, ako din si Emily Bertuccio. Mao na among negosyo. Welcome to A&A Fresh Fruits! Ako si Emily Bertuccio, ang among negosyo A&A Fresh Fruits. Mga 13 na katuig karon sa pagsugod ako paninda sa fruit juice. Ako din si Elmar Lumanov. Ang negosyo namo is E&E Fresh Fruits. So my background is student pa ko ron, and then nasa ko TikTok. 1.1M ang TikTok nako, and then sa FB is 150k followers po. I'm not a two-stepping man. I said I do not dance. It's a gun inside my pants. My name is Benchley Abadilla po, and I recently graduated with a degree of Bachelor of Science in Electrical Engineering in CIT University. Ako si Adrian Espinosa, incoming criminologist, ma'am. Nag-stop ko og school kay nagtrabaho ko sa Manila, ma'am, kay nag-pandemic man to ato, ma'am, nya. Wala na ikasustento sa kuan ba sa tuition. Maong ni accept ko dito sa Manila nag-work. Kuan, ma'am, influencer, ma'am. TikTok influencer. Sa katong sa Colon Night Market is nagtabang rami sa kumigo kay friends kinabangay mi sa gusa Ang role ani, ma'am, kay nitabang rasad ko sa akong migo kay kanang manghagad mi og kanang laag niya, ma'am, kay dili man siya mo accept, ma'am, kay mutabang sa lagi siya mong kami na lang pod para makauban siya nitabang na lang pod mi, ma'am. So kamo na lang ni Anton niya? Kami na lang ni adjust. So pagbata na ako is mao jud namong panginabuhian usa. So actually is 5 mi kabuok nga mangisuon. So kami duha dai is namatay na among papa duha kabuok mi kabuok nga igsuon. And then mo to diri rami na nabuhi ang dako mi antod kanang na discover na ako ang TikTok niya. Mo to diri ra sa ko naila sa among tindaw. Akong gitabangan akong mama. Syempre kay pansad maluoy sad ko. Dili jud ko nagsugod, ma'am, kay nakauna ko nga makatabang jud ang fresh fruit sa kanang ting-init ana. Dili jud mi nanganitag panginabuhian. Makatabang sa akong pamilya. Among negosyo nga fresh fruits na fruit juice, orange, salad and melon. Na mga fruits, ma'am, isagol, mga orange, apple, ana. Slice sa jar. Aura. Sagulan og iba, condense, asukar. Sa usa ka adlaw ang among mabaligyan, maabot og mga 300 o 400 ka mga tao among mabaligyan. Halinon kay mi basta ting klase or kanang ti Sunday, daghang man simba na, daga okasyon na. Buhay klase sa Saturday, Sunday. Dakong natabang sa among panginabuhian kay mao jud nakapa-eskwela ko sa akong mga anak, anto niabot na siya og second year college. Karon sukad sa gamay pa nag kuan pa na 7 years old sa karon.
So akong role di ani nga negosyo is kanang ako itig himo or ako itig kanang takos niya. And then amo sanggi kuan sa mong social media gi video para daghan sa muare and then para katabang sa akong mama. Nagpasalamat jud ko niya ma'am kay buutan kay siya mutabang jud gikan sa eskwelahan mutabang siya. Mupuli siya nako alas 8 katob alas 11 sa gabi. Tugihan jud na siya since sa among pag-aila pa and siya ang pinakabuutan sa among grupo or barkada kay even though namin laag kay he always decline or sometimes he decline para lang makatabang and kay he always think first sa pagtabang before laag and akads. Bitch, I got it off the muscle. You wanna fight on tuss? I'm talking about So gasugod ko sa TikTok is mga 2 years and then ang gatabang sa nako ako mga amigo nga pa TikTok ko na siyempre wa pa ko ikuha na to kay siyempre duwa-duwa palagi so wa mi kabaw nga ni boom siya ma'am or ni viral so mo to gipadayon na namo akong TikTok diri sa among tindahan o gi-vlog sa ni namo para daghan sa mga reels so daghan man sad mo PM na namo nga asa among tindahan. Actually sa Kwanzat, sa night market sa ma'am, daghan sa ni PM nga asa mo mga tindahan and then mo to, ni viral siya ma'am. So daghan na sa kay Moari or daghan sa kay mamalit sa ma'am. Actually, we are not expecting kanang viral kay what we sa among unahon na is to help him. Wala mi nag-expect sa kanang mga unsay kanang mo viral mo sikat kay wala ra man na mo ang amo kay makatabang kanang viral is bonus lang na sa among pagtabang siguro. Nalipera sad ko kay dagko man sa views ma'am tungod sa pagtinda-tinda pero wa ko nag-expect ma'am nga mag-boom siya kaya mo pagtabang na shock na lang ni ma'am nga kung ano sa kadlaw ma'am kay tapukan mig tao dito sa night market ma'am. Yeah. Kaya wala unexpected kay ma'am. Murag mas daghan ang magpa-picture ma'am kaysa mamalit. Pagkabaw na ko nga nasikat akong anak sa social media napasalamat jud ako sa Ginoo nga napilian siya nga nisikat siya nya murag nalipay jud ako ma'am napasalamat jud ko sa Ginoo nga gitagaan jud niya ako anak makatabang sad siya nako sa kong panginabuhian. Daghang salamat. Melon ma'am, sir, buko sir. Ma'am, alay ma'am, buko ma'am. Bugnaw kayo ma'am. Fresh fruits. Ay, magwapon tintero sa naka makahalin jud sila hagitinda no. Thank you halak na. Wala ako di kaya baka mo. Ay. Oh, see? Pagpanganak niya liwat siya siyang papa nga mistiso no jud yung panitanan hasta buutan sad. Hi, I'm Sam, girlfriend day kong Elmar. Dili ra pud ko magselos nga naay magpa-picture niya kay since iyamang trabaho mo siya nga since influencer siya dagan pud ning support niya nga mga girl diha pud siya makamani so ana siya pambay so support ko niya nga nay magpa-picture niya kay man siya sikat man siya wala na nay ako problema nga nay pa-picture niya like nga na. Daghang kay nag-comment dito nga mga gwapo daw mi and then syempre mura sa mi kanang murag ma-touch sad mi ba kay lagi kanang nasa di tao nga ma-proud din amo nga bisag naninda ra mi is naam sa uban sad nga mo judge sa usa ka tawo kay mao lagi kuan ako no ay di pagwapo-gwapo ra man na di man na ilahad ang tindahan so karon makita na ninyo is kami jud nagtindahan ug wala ra ko nagbuhat-buhat diri para lang pang-viral para sa kuan para sa mga followers so tinuod jud ni sa among pagtinda diri og wala sa Pagbasa na ko sa mga comments ma'am kay kuan kanang nindot ra sa pamati ma'am ba kay naay ni kuan na mo naay ni daig nya naay kanang murag naka-inspire mi og tao or mga kabataunan ma'am ba na magbuhat ani dili sa lain bisyo ma'am kung naay mo daig ma'am naapoy mo bash kana tulad same sa atong na maguyab daw mi ma'am. Yeah, content Dili mamoy. Na content or content ra sa daw mi. Pero di na tinuod ma'am kay amo at tinuod na man jud niya pagtabang sa amigo ma'am. Kung gawin ang lahat, magkapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto. Ako'y babalik pa rin sa'yo. Nowadays
nowadays is gamit kay ang social media guys kasi more in technology na taron eh. So mo nang amo na lang gi-post o gi-kuan para mari ang mga tao nga mopalit and syempre sa among mga followers is makari sila og makapalit sad sila and then makapa-picture man sang uban ma'am and then proud ko ani nga negosyo kasi sukat sa akong pagkabata is diri mi na nabuhi and then dili na ako ikaw nga bisan pag kuan lagi dahang ko follower sa TikTok di na ako ni ikaw nga diri mi nabuhi diri mi nagpalit og sudan taga adlaw-adlaw so hilag ka bala ka ma po nata ka ba ma successful ta po is padakaw nato ni atong negosyo and then kamo di na sa mo maglisod og di na mag-abot imong luha o ang imong pan ma imong singot ma. You never dance again. Dance now. Dance. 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 Dance now. Dance. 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 Dance now. Dance. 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 I'm not the two-stepping man. I said I do not dance. It's a gun inside my pants, and the whole world's in his hands. It depends, penny for your sins. Shooting up the block, can't stop revenge. Mga tindero sila ka makahalin dyan sila hagitinda no. Thank you, wala na. Wala ba ako, di ba? Ay, sis.